Sa gi-warning ni Kristo kuyog sa gahom nga iyang gihatag sa iyang mga 12 ka apostoles, iya sa siyang sila giwarningan nga kanang gahom nga inyong gidala nga makapapahawa og yawa, makaayo og mga masakiton, makapasikat gina ninyo. Pero naay mga tao, labi na gyud ang mga authorities, dili malipay. Mao nang kontrahon mo, ipapriso mo, lutoson mo, latoson mo, patyon pa gyud. Kamo, sugot mo, tagaan mo gahom, makapapahawa kag yawa, makapaayo kag masakiton, pero presohon ka. Bitayon ka. Sugot mo, dili? Na, na dili dayon. Pero tagaan lang kag gahom nga makapapahawa kag yawa, may kay kamutabi, unya makaayo kag masakiton, sugot mo? Musugot, dili? Sugot. Sugot. So kani di ay gahom, kining abilidad sa pag-ayog mga masakiton, either by gahom or by abilidad sama na mga doktor, sama na sa mga quack doktor, ana makaayom na sila. Kana ding maong abilidad, apil na ng pagpapahawa og yawa, sama ng exorcism, dili pa din na timaan nga kita tinuod nga nagsunod ni Kristo og tinuod nga maluwas. Kay ang giingon ni Kristo diri, so yung giingon niya, itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon og patyon. Ang mga ginikanan mo patay sa ilang mga anak, ang mga anak makigbatok sa ilang ginikanan nya mo patay, dumtan mo sa tanang tao. Inig-abot na ning panahon na ningon dayos Kristo, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Kana bang mopadayon ka sa imong pagsunod ni Kristo hangtod Dios kamatayon? Kay dili man makaali nato ang atong gahom nga gihatag ni Kristo, kanang atong pagka maayong mohimog milagro, kanang imong pagka maayong mo explain, maayong mo tabi nga mura ka og makapa-attract jud kag mga tao, kanang imong abilidad sa pag-manage og mga unsa diha nga mga kalihukan, nga dagkong kalihukan ma-manage gyud, apil na ng paghimo aning mga projects nga mahitabo gyud, dili pa na siya timaan nga luwas na ka. Eh, lingiyay mong tupad ing na mupadayon kag palit og raffle ticket, inang padayon ka. Ah, kana unya para ba ni kutob sa July 25, unya 10 days, so 15 days pa, pila na atong halin? Uy, salamat dahil kay gahapon, no, nahalinan tag 2,100 ka tickets. Ah, dako ana tog halin gahapon. Di ba kanimo bawas karon 38,571 na ka tickets ang atong halin? Pakpak, salamat kayo. Available pa ha ang among GCash, available ra gyud kaayo nya kaning atong bank accounts. Nga available sad kaayo. Unya, pwede sad kwarta padala. Sige, padaan na mo karon kay aron mahuman dayon ni, mahurot dayon ni siya. Pero naa pa tay mga 200,000 ka tickets nga wa pa mahalin. Ug mahalin ni nindot kaayo. Pero dili pa na assurance ha nga luwas na ta ang pagpadayon. Unya, dinhi sa kalibutan, basta mosunod tas Ginoo, mao na sa ning ikaduhang kamatuoran, lisod-lisuron kita sa mga leader sa kalibutan. Lisod-lisuron, dili pwede nga butangan tag red carpet. Kung mo buhat gyud kas maayo dinis kalibutan, kanang hustisya, kamatuoran, kaangayan, kabalaan sa kinabuhi, ug mao ginay atong sundon, dili ta bukharan og red carpet para mo paso ka og pakpakan, prisuhan, panglutos, pagdaog-daog, kontrahon ta. Nya, lingian sa imong tupad. Ingna malipay kag sigihan kag daog-daog. Ingna kano. Ingna malipay ra kag daog-daogon ka. Oh, na siya. So ang timaan di ay ang timaan nga klaro-klaro yung timaan nga nagsunod tas Ginoo, kana di ay daog-daogon ta dinhis kalibutan. Mao ginay unang timaan. Unya kanang nagsigig daog-daog, mao na sila'y mga yawanon. Sa pamilya pananglitan, kung ang anak sigihag kasaba sa inahan, kinsa may nagsunod sa Ginoo, ang anak o ang inahan? Sigihag kasaba ba? Gamayng sipyat, hapak dayon, ya sigihag saway, sigihan og sugo. Kinsa man ro'y nagsunod sa Ginoo, ang anak o ang inahan? Kusgan. Unya kung ang anak porting tapulana, portig yung tapulana, unya ang inahan sige lang yung alagad, sige alagad. Kinsa may gasunod sa Ginoo? No na. Kibaw naman demo. Unya dinhi sa simbahan ang pari nangapagaw na lagsigig yung awhag nga pamalit mo raffle ticket kay ang atong project atong bayran. Unya ang mga parishioner magduko-duko lang yun, kanang di lang yun kay sila mopalit. Nya libakon pa ang pari nya, sige ang pag-ingon nga hain ka na niya gisuod ang kwarta, basig gibulsa na na niyang iyang solicitation, libakon pa gyud, daoton pa gyud. Kinsa man gasunod sa Ginoo? Kinsa may padong sa impierno? Ang parishioners nga wa mo tabang, di ba? Online o territorial. Unya ron kung ang parishioners muantos gyud, di na hapit mukaon, kausa na lang mukaon sa usa ka adlaw kay iyag yung ipalit og raffle tickets ang tanan niyang kwarta, hasta iyang mga TV, refrigerator gipamaligya na kay ipalit gid niya raffle tickets, hangtod nga ang iyang katri iya nang gibaligya niya, maghigda na lang siya sa salog. Ang iyang mga beddings iyang gibaligya, maghigda na lang siya banig nga hait kaayo. Kinsa man roy nagsunod sa Ginoo? Ang pari og ang parishioner. Oh, ana, di ba? Kay nagantos naman para sa kaayuhan sa katilingban. Karon, diha sa impeachment sa vice presidente, kinsa man roy gasunod nila sa Ginoo? Ang gipa-impeach o ang nagpa-impeach? Yeah. Kinsa man ron nila gidaog-daog, kinsa man nila nag-antos, kinsa man roy gipapriso, kinsa may gibutang-butangag istorya, ang Duterte's group o ang Marcos group? Duha na man lang ni kagrupo kay ang Pinklawan ni apil na mas Marcos group. Kinsa man roy nagbutang-butang og mga kamatuoran kuno. Nya wa di ay kamatuoran. Ana, paminawan ninyo sa hearing, ana man na, nindot naman paminawon kay naa may cross examination. Mailhan man na nimong nagtugas tinuod kay yano man mo istorya, pero kana magkanga-kanga, klaro kayo. Mao na suportahan nato ang nagsunod sa Ginoo. Di ta mo suporta sa nagsunod sa yawa. Kanang magsigi og gukod sa iyang mga kaatbang sa politika. Kanang magsigig paningkamot nga mapriso gyud bisan iyang kapwa senador, mura man na silang managsuon diha. Mura na silang igsuon niya matud pa din Kristo, unayon kas imong igsuon pagpapriso. Unayon ka pagpapatay. Mura man silang igsuon diha sa Senate. Kay elected man na sila tanan nato nga whole Philippines. Kana sang naas Congress, mura sa na sila mga managsuon. Gipangtaktak sa dangilang ubang igsuon. Kanang nagsigig gukod, nagsigig lotos, sigig pangningkamot nga mataktak yun ang ilang kapwa senador, kapwa congressman, kapwa executive departments nga mga personnel, kana sila maoy nagsunod sa yawa. Pero kanang niagwanta sa mga paglutos, niagwanta sa mga pang papriso, niagwanta lang sa pagdaog-daog, pagbutang-butang, unya ni padayon sa ilang kausa sa pagpangita sa kamatuoran about aning corruption, about aning flood control, about aning mga scam sa PhilHealth, sa education, ug uban pa, kana sila mo'y nagsunod sa Ginoo. Pero magantos gyud. Magantos gyud. Pero ayaw kabalaka kay matod pa diri sa unang pagbasa, ako ramong tabangan og mura mo og kahoy nga motubo ang inyong gamot, mo daghan ug manalingsing mog daghan kaayo ug mahimo mong matahom nga kahoy ug paras nga mamunga og daghan kaayong mga nindot nga bunga, mga limyon mos kahumot. Duna di ay gasunod nga gitawag og prosperity. Paras nagantos. Amo nang niingon si Kristo, mura mo'g mga karniro nga akong gipadala taliwa sa mga lobo. Ang mga lobo kana laging mga taong yawanon nang kusog kayo bang mo paghot ba? Kusog kay mo daog-daog, mo lutos, nya kusog kayong mo twist ilang balion. Usahay bawgon ang balaod, bending the law or rejecting the law. Kana bitarong unang trial, gitrial nila kanang unsa nang article nga threat, grave threat ni Vice Presidente ngadto kuno sa atong presidente. Ang akong nabati sa ilarong argumento didto, ang gipresentar sa prosecution maura kadtong portion nga niingon si VP Sara nga naa ko'y gisabot nga tao nga kung magurgor ko, di gid siya mohonong, iya sang gurgoron ang tulo ka top officials, ang presidente, iyang asawa ug ang kadtong speaker, former speaker sa Congress. Mao na ilang sigihag balik-balik. Diha ra na nga porsyon, pila ra na ka minutes or minutes raman siguro na, few minutes. Mga 2 minutes raman siguro na nga istorya. Pero ang whole context sa kani nga speech nga gi-cover og media nga perti ng sukuan ni VP Sara tungod sa nahitabo atong iyang chief of staff, hapit pa siya dakdaki dito sa katong may ambulance nga gisakay gid ni, nasakay na gid nila ngadto ang iyang chief of staff, nagalisod na ginhawa, ga ayo-ayo siya dito. Ang pulis pod isira sad niya bisag kita siya gat naa dihang vice presidente, iyang dakdakan may gani kay gisagang sa mga tao. Wala na nila giapil ang pagkaway respeto ni atong pulis nga gidakdak unta niya ang pultahan sa ambulance, mapiit unta atong vice presidente. Wa na nila giapil. Ug ang gisulti sad ni VP Sara nga naa sila'y threat nako, sa iyang intelligence naa siya'y threat. So ang una di ay nga ninghatag niyag threat kanang hulga sa iyang kinabuhi mao kining mga tawhana. Mo nang niingon si VP Sara sa usa niya katok nga kung ang vice presidente maoy hulgaon, way kaso nya, kung ang presidente mo'y hulgaon, naay kaso. Unsa man ko, wa ko gi-elect sa mga tao? Pareha man mi, elected man mi sa tao. Unsa man, dili ko entitled og protection sa gobyerno? Og presidente na hulgaon, hulga sa national security, unya ang vice presidente kung maunay baharan nga patyon, dili hulga sa national security? So pasabot gusto sa defense group nga ang konteksto unta mao'y ipresentar, ang context ba nganong nasulti tos presidente. Dili lang ang nasulti. Para gud karon gud, moingon ko ninyo, naguol kay kustanan nga gamay rag halin ang ticket. Nya inyo din kong ingnon, tanawas, Father. Sige lagi siya pamaligyag ticket, hingwarta gyud ang parian. Hingwarta, naa ra gyud siya nakapokus kada homily, ticket ra gyud, ticket ra gyud nang iya. Kada homily, ticket. Sa lang iyang homily, ticket na lang yun. Pero wa nyo tan-awa ang konteksto ng ato deng simbahan, why bell tower? Ang atong arsobispo sa Sugbo ni hangyo nga ang tanang simbahan naa tay arang-arang og nindot nga kampanaryo. Wa ta ana nya, shrine ta, 163 years na ta. Di mo mauwaw ana. Di ta mauwaw ana. Ndak, hilom lagi mo. Nya wa tay adoration chapel. Mandated kana sa kada parokya, labi na gyud kung shrine. Shrine na ta. Wa tay adoration chapel. Ato ng trabahoon. Wa tay klarong public CR nga presentable og accessible, labi na gyud PWD og sa mga senior citizens. Ato ka agi dito, madakdak man ka madugay diha. Ari ka diri, mag-wheelchair ka, makasuod na ka. Gakinahanglan ta ana. Nya kana dihang atong atubangan, hazard kay nas tanan nga maong building, unya nakaali pa gid sa atong simbahan, wa magamit. Gastuan ta na aron himuon nato nga Walk of Apostles, mahimo siyang balaan nya mo reimpose sa beauty sa atong shrine dinhi, kay ang atong patron apostolis man, naa dihang iyang mga companions apostles. Di ba meaningful kayo? Nya walang gyapon mo mobati ana. Ingnon lang jud ko ninyo nga hingwarta tungod anang sige lang yung hisgot og ticket. Og kining ato mga lingkuranan, gubao na kayo, sooner or later nagi madakdak diha. Kay malusno na ng inyong gilingkuran, kay giagay ay na na. Dugay na na mga lingkuranan, ato gyud nang gi-repair-repair karon, alingi argo imong tupad, lingi ay na, okay ra na imong gilingkuran, ay na, ay na, okay, okay ra. Oy, di, mauwaw na ta ana niya, shrine ta dinhi, 163 years, kana ray atong klasis lingkuranan, ato sa ning nindot-nindoton. Bisag kana lang usa, nya punan pa nato, wa ta dinhi klarong social hall. Nya sa shrine, kinahanglan dunay pilgrim center. Wa tay pilgrim center. Ah, di ba? Napatay kumbinto, gubaon kay naong ato lang nang gi-make up make upan karon. Pero gubaon yung kayo na. Tuo kay nas tanan, amo lang sa nang repair repair ang atop. Pero ang atop ana gitaya na nagmaayo. Ato lang gi-repair repair. Nya, di tama. Kuan ana, mo nang ako di ko mohunong sige baligya og ticket. Mo nay context. Dili na para ako. Nya, tanawa pa gyud ang context. Tanawa akong account. Tanawa akong kinabuhi. Naa ba ko'y gitigom kwarta? Ana ba? Ug maon tanay pangitaon sa atong mga government officials, kining ilarong gipapriso nga si Rodante Marcoleta, tinuod ba gyud ni siya nga kawatan? Plunder man ang kaso, nangawat ba gyud ni? Unsa may konteksto atong wa niya gisulti ang mga ngan sa donors, nga hasta ang donor sa iyang 75 million gipapriso mag-apil? Nya og di ka mo tan-aw sa konteksto, masaag ang atong hustisya. Masaag og mao na ang duwa sa kalibutan karon. Pero di ta mo apil ana. Ako padayon ra jud kog imbitar ninyo, moingon ra jud ko, ang mopalit sa raffle ticket malangit. Ang di mo palit, bisag naay ikapalit, malagmit. Manindog na ta.